Nay mga butang nga dili nato mahimo tungod kay nag-focus man ta sa unsay wala nga malimtan natog tan-aw ang unsay naa. Amen. Mga pananglitan, nay mga hinabangon, no, nay katalagman. Nya kabalo ta nga maka-afford na bitag mga duha lang kabalay, no? Tulo ka pamilya atong matabangan. Pero tungod kay lapat kay coverage atong utok nga makaunahuna tagdaghan pa kaayo nga nanginahanglan munang moingon tag kaysa dili maapod dili na lang. Di ba? Munang pasalamat ta nga dunay mga institusyon o individual nga mo'y magtigom, no? Dili lang ihatod sa masusimbahan aron ang gagmay mahimong daghan. Mo kanay punto sa atong Ginoo sa ebanghelyo karon mga igsoon. Nag-focus lamang ang iyang mga tinun-an sa unsay dili nila mahimo. Nalimot sila nga bisan gamay o dyutay doon na sila'y mahimo. Nya mura ka nagipangayo sa Ginoo nato kay bisan gamay basta imo nang itugyan sa Ginoo siya na'y maantigo. Doon na kanay dakong impact ngadto sa kinabuhi sa mga tao. Tanawa, di sila katuo unsaon man nato ni pagpakaon bisag naa pa ta aning dinaryuha pero 5,000 lisod kaayo. Ingon pagani ning usa ka tinun-an si Andres, o naay batang lalaki dinhi, may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Pero kini ra gipuntos Ginoo, ipagawas ra ko ng gamay ninyo. Ako na'y bahala. Diskarte nako ni kay ako ang inyong Ginoo. Nga usahay ba kanang mga butang nga di nato makaya ato pang ipahid sa Ginoo. Nga astang Ginoo murag di nakaantigo. Wa nay gahom nga mohimog milagro. Bastang iya lang gipangayo kung unsay makaya nimo, kung unsay naa nimo itugyan, siya nay maantigo. Manindo.